Masabod man ani tumoy. Di man? Lala. Kana de. Ano ra anak? Ah, tanang tabok na. Birato pisi. Hello guys, good morning. Dan namin Tante Kira. Kang mother. Gika nagpagaling og kuan. Bugas. Lalok doon na nimo. Lang, init pa. Nabagong galing na. Huwag kuno. Kalin sa bando. Lugduha na. Lugduha. Nanda mo isa kay gahapon sa balsa. Apa ka ni? Di sa makalukdot eh. Ikaw ani gamay. Bag di. Bag di. Isa ka lukdok bugas kay ka sa lukdohon na. Sana all. Hindi mo nakadaog na. Ayo ba? Anak ko ka. Nga naman. Gugus naman pero lukdot nga. Wah di kadaog. Balik na bas Ate Kira. Hala, excited na bugod sa dong kuan. Latay-latay. Ito to. Balsa. Balsa. Di pa magian de tungkuan. Pa? Pa sila mahumano to nang to. Pista pa na. Yo man tubit. Balik ka na pala naman sa. Kaduha kang balik. Napuwa. Lubang. Ang lukdo na. Hi! Dogay na uli. Wala gilubi ko no, nahurot. Uli uli upa. Naglukdo. Kuan na ganini guys. Wala ni kuan. Isang nai Silot. silot sa dogay ng uli. Naglukdo og bugas. Pananggi dong dugang ang tapon. Imo tanggi ka nga og bahin ba? Oy. Parang kalooy naglukdo. Ini agliog na. Yung pasusang liog ah. Di pa mauni guys, nagkaminjo ani. Ha? Labaw pa ni nagkaminjo na. Modyo na kay bagong pinagaling. Modyo na kagyanan. Pero doig arang na ni. Na magian na. Di matabog ka patagbal sa karon. Kana ay pag TikTok. Matabok naman may karon kuan guys, suba. Kana ko pati dong, look dud. Naglukdo. Tao na ani. Malugi kupras ba. Gamay na galing na. Dapat gato yung gida ko tong tanan na naman jud. Para makasa. Pwede. Hindi na magbalik-balik. Hani pa mga ganges da mo apil lang pa tag vlog. Masa kay di na lisod. Di na magsukarap. Dilapok na. Gasagi kay aram tong kadangog dan eh. Ang kamalisod mamig agi. Okay ra karon di ay. Ah, mao na ni. Hayahin na rin makahimuan na rin mo hanging bridge. Na? Ah. Hapit na ni. Hala otro dude. Ah, mga magi kay limnen. Nagsunod. Ah, Mara ni pohon. Anum-numan. ugma man ni. Dali na, kaado ni gagi. Balik kay ikaw. Eh, Aduh kay baday. Magkakama pa kana. di sa ko no. Leer di sa uno. Lako na ka nagdara pag bugas. Kargatang tanan? Lam-lam na bagazit. Ah, bakilid balik ka sa una dun ka muna. Har kapag gilid di aran dengog ka. Hapon? Manas dos. Hindi ka, pwede mo pinakaputot ka. Ay ay.
Utut. Ala gapsan ni mo day. Habog daw na pagmangkun. Absan zed. Sabay ko lalan. Wahin mo nagpulay. Nandiyan pa daw na to. Hindi na. Marang tanan na day. Marang pa tanan na. Ha? Kisa may mag-drive. Mag-drive. Sabi ni, Kamera. handik man ko. Kaya mo nag... Sa. Yun kamera. Sino mo babay? La. Wala to ka. Ato to tong kuan ba? Sigurado na ng bugas. La, kumpati. Lahat to das lagi. Di magbarag na mo lubog. Dari mo lingkod? Dara tayo bagas ay limlim ko rin. Hala, tag matuwang. Ari lapit dari lim kay sana. Nuko. Ikaw na bagas mo lingkod. Anto ko. Tiga ba anta? Dari ko lagi ang mahal sa ibabaw. Ito na yung TikTok. Oh. Shout out yung mo papa. Ya, may pa nito. Okay. Tubukikoy. Tubukikoy naram yari da. Hi, sa tatay ko na tambuki koy. Dagi mong kanda, prinsesa. Sakay-sakay na ring balsa. Kung ba manghapon ko? Ayo, yan na magbali. Oh, Sige, nagbalik. Oh, Kada ana hawi di kem. hala, ara, bakit din aw? Sundan na ni Uwang. wala naman lagi. Wala man nagmuritso. Ayo hawi ri ana. Mabali. Ay, naghawiran ng PC. Asa ko Ikaw ra bira kem. naman nilang gikahadlukan kay basi kurog na ibuad ah. Kaya ara ka green. Kamu ni kinaraw ka jo. Kamot ano? Kamot anda ani. Wa mo gikon-kuan siguro. Oy baha. Musabod man ani tumoy. Di ban? Lala. Kana de. Ano ra, anak? Tanang tabok na. Bira to pisi. Ay. Pagkan ari. Di man, Anang butong imo dagan man din ni. Kana butong isang. Kana. Jesus, Ginoo ko sa timaan. Jesus. Nagkasbahanan. Masa pa tong buwanan ni Araw Ni ko? nagtub. Buwana. Kuhaan pa to. Apila na. November day. Bus pista. Apili na. Shout out. Pelo. Nabay bibi. Jamoy bibi, way na naom. Kani ko po ka salmon. Sa daman oray na po. Turo yun, wasapi. Gwapo na. Ani ra. Balik alis na Domingo. Uy. Himo ana pa rin kuan ay murag kasara-kasada. Das lagi kay kuaman ni labong. Kalabangan. Ngabintaha di dai. Kasadaan dai ni. Kadaan. Ito atong barihol biga. Damo tay ba ni sana wa na gilipat sa bagso. Ano pagbaha? Anda ko ada tubig. Jesus, ganun tubig kay mo ani. Ano din ni mga uy Ginoo ko. Halikan din ni magbay sa ubos. Kaya mo dako dig ko ana tubig. Maglamaw me. Gara mang inita. Ang habaga pag mga labinan hi. Hi, madong adlaw. O karamang gihapon. Manaka ko sila buteng. Habag man pagkadyo.
Aksi dyan ang bugan. Kara naging nibo. Aja nang habuga. Kara nang mabo. Kering kamay ka do? Di. Ari lingkod dari nak dili. Lingkod ta ari be. Ari ka. Kala kay. Mura mo nagtakilid. Mura lusiwan gahi mana. Pango dito tama na kay pakasal para bata. Video patagtabaw. Nakakarabah baga mga lubi. Jesus Maria. Dong ari nak, dong ari. Awit naman yun. Para lagi yung butong lagi sa kabulig ha. Itudar, lubagon no kay siksik ayo loy. Mutay. Kanang bingon. Ay, pagpaspas. Mojo ka na data ka sundang. Balikag daw. Adriana, oy. Tatay. Tatay. Tawag mo tatay. Agsabaw. Kana, pwede na. Pawala na kasi mong doktor. Bawalan ako. Ayo ra pud kay mahal ng taduay ron. Mahal ang panduay. Mas mahal ang tambal. Rekod na ito. Mahal ang taduay, mas mahal ang maintenance, no? Gana man uto pagani. Butangan, daan god. Lakaw na alam kay alauna na makukutom lab. Okay. Labot na ho. Angin kahay mo di po mo mga luto. Kita paingan. Dugay pa man sa kanang nakailan pa man lutoon pag bugnaon pa man nila. Agway. Agway ko, batikit ka. Agway, sukli, andara. Asa namatay? Lutoon din na. Sukli. Lutoon din ang nila. Unsa man eh? Ha? Lutoon din. Di pa bugnawan ra. Gibiyaran na kabayaran na guys. Ano lutuon? Lutuon pa na ibukusalan man eh. Lamahon. Isa lang ka-condense kay para di na ko. Pabugnawan ra aisan. Higop ya. Para gano kay nang tanduay. Gabi o dili na. Butang na laman. Sama sa butang. Yawa pa na kontra. Kit ha, di magtuman kit. Lugos ra ba ka ginhawa na imong ilong mo ba gabi Ano mag-isip-on naman. Mubu. Ay, dito kayo. Yan na, glamaw. Kapagal na ni Kuan. Sagul, pero lami naman ni Higop. Ganahan pod. Kibrang na glamaw. Play. Betul. Fresh. Fresh na fresh. Baguhan na. Oo. Ano man ito sa Sa inyo ata. Ayaw, awet. Awit. Are mo awit ikaw pa rin pikas tali. Ay, selme kay Mangulipi ito. Sa. Gilaganon magnemanghod na. Siya, sugot hawilag lain yang tatay. Di lagi. Mangulipi siya, mangulipi. Nala! Tana! Gahi kayo, oy. As naman ang gahi. Okay na. Ako kay kaano na. Ako kay kaana. Parang hilaw. Dagko lagi. Dagko lagi dagko. Dagko. Gagmayan po na po ako. Kuwang naman na guys. Hindi na pa condense sana. Hay kundin. Condense ba? Condense. Kundin. Lima ka siya. Ano? Di ba niya patan yung sweat? Green ka, Jamaica, gandoy lang. Kuwang pa dyan. Kuwang pa. Turas sa baho. Wow pa. Matabang man. Lagi. Pero pinsa. Ganun sa ay. Hindi naman makakaroon sa dukit ala. Pakanon. Ang kumaman. Pakanon sa. Kuwang na bugnaw. Sarap. Wala ba kang pagluto? Kaon mo good. Hindi mo naman kita. Bugnaw doy. Paano mo bugnaw suloy? Boy. Ayaw na yan. Bugdaw na di. Hindi mo naman na. Andar ko.
Atod. Kamu na siya, kamu na siya. Albong na. Ano, Loy? Ako na hungit. Wala ka tamis?